Gibawal una ang leisure ug tourism activities sa Samal Island. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, magsugod kini sa December 18 hangtod January 4 sunod tuig. Siradaan una sa mga turista ang Samal Island sugod December 18 hangtod January 4, 2021. Kinihuman gibawal ni Mayor Al Davidoy ang tourism ug leisure activity sa isla sa maong mga adlaw. Gipasabot sa mayor nga ang maong mando subay sa pagpailawom sa isla sa general community quarantine. Pasensya gyud no, di sa nato tungtan ang mga non-essential travels, pero katong sa mga nagtrabaho sa Samal no, both residents and non-residents na nagatabok-tabok because of work and business, wala na yung problema. Kay bawal naman ang tourism ug leisure activities dinhi sa Samal Island sugod December 18 hangtod January 4 next year. Nabala ka na ang mga resort owners dinhi sa isla. Gani nang hangyo na lang sila sa mga guests nga inay i-refund, magparebook na lang. Kinisab ang hangyo ni Early Corceles, usa sa mga resort owners dinhi sa Barangay Kamudmod, sa ilahang mga guest tungod maglisod kuno sila kung mag-refund pa. Ang uban ipamove na lang sa earlier before 18. Ang uban pod i-rebook sa January, pero katong dili gud makaya kinahanglan jud namo nga i-refund. Tungod diini posibleng magbawas una sila og trabahante. Ipangandaman pod namo nga karong Pasko ug New Year mingaw man mi tanan, magbawas mi og tao, magbili lang mi siguro og maintenance gamay. Hinuundo naman kuno ihatag nga food assistance ang LGU sa mga apektadong empleyado. Nagpasidaan ang mayor sa mga resorts nga tanggalan sila og business permit kung mudawat gihapon og guest sa December 18 hangtod January 4 sunod tuig. One strike, two strike, out na. Pasarado yun na ako. So, kana lang akong concern na unta sundo nila. Sara, samtang wala pa kini na patuman, gipahimangnuan ni Mayor Uy ang mga resort owners nga tumanon kanunay ang minimum health standards ug ang mga guidelines. Labi na, ang 50% capacity gumikan doon na siya na-receive na mga reports nga doon na pipila ka mga resorts nga wala nagatuman sa health protocol. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban.